Lo, si Kap! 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 Asa mo tao nila? Lo! Kap! Lo! Ya! Kap, ikaw na! Lawi! Lo! Si Kap! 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 Lawi! Basta na higit na. Adik ko una. Mawag ko. Basta mo. Hello, hello! Oh! Rescue na eh! Nalikuan lagi, tawag ko ba kay? Naghikog na eh! Oh, naghikog na eh! Ha? Basta sunog? Agya atay, bumbiro din eh! Oh, sige, sorry! At magbalik! Oh, hello! Oh, rescuer ni! Oh! Naghikog lagi, diri! Kabangay ito ako, palihog ka kamakain na yun! Oh, sige! Basta tawag ka na eh! Kap! Hikog! Oh, dara! Sir! Ay! Si Kap lagi sir! Hikog sir! May buntag niya! Mahal sir! Mao ni nagkatong yung tawagan ko ni mo na naghikog ko diri. Oh, hikog lagi sir! Naulan sir! Ako tadi uli yung kwarta sir kay! Oh! Napili sir ba niya? Nabuha mo na ako makatagbutan na yung kwarta sir! Una ay, wala sir! Ako tadi yung ikuan sir kay! Wala mag-ikuan! Wala naghikog kayo sir! Ay sigbalik kay nakita na ko naghikog ay sigbalik. Kao na sir nga! Naulan ni Kap sir! Baka yung dapat siya yung napili niya sir! Pan. Yung kwarta na! Mga yung kwarta sir! Ya, naibaw awa pa ibaw sa mga suspect. Wala sir! Bakit tawag ko mo sir kay! Nanahikog din sir! Then Lugis si Kapitan yun! ya. Kisa may kinaw na niari diri. Ako agad sir! Kaya ako man! Ikaw yung madudahan ikay nagpatay ani mo naghikog. Pinuang! Kay ikaw may naguna diri. Ako nga, rescue niya ako! Paskinan na mo sir! Ada di Pinuang. ikaw yung ikwan suspikan ni kay ikaw may naa diri ikaw may yun sa kanini mo. Wah, sir, pero sir, mau na yang kiko kibaw. Pagsud kila ko sir, mau na kita sir kay ako tali uli yang kwarta lagi sir. Ana. Oh, gila sir. Ako na nagkaroon sir, binuang. Ya ayaw kay ikaw yung masuspikan na ay kuan na kay ikaw yung masuspikan na kay ikaw may naa diri. Binuang ni mo sir. Ako itawag ni Nga usa man mo ika-report dito sa among opisina na ikaw lang mo ikuan, ikaw lang mo itukan dito bar. Ako ika-report ako si Badawat ani. Ako ni sir. Ako nga rescue. Ni ako. Sama sa opisina ba Sama sir ni report ko ni mo sir. Ikaw lang ko ikuan. Ikaw paliw ko kuha na badbad. Paliw ko badbad kay Ya, ikaw ko sunod ani kay. Ayo sir. Ikaw ko sunod kay wala. Ako yung Badawat ani wala ko ka-report sa among opisina. Kiti magikuuna sa gikuan na ni Kap day gihikugan. Likon kistanan. Di paliw tangtang. Likon kayo. Ani kita mo dakpor ni ako Likod kayo? Ako itawag nimo na rescue kami matangtad yun sa among katodanan sa pulis kay may ka-report dito. Kinala namin ka-report dito sa among pisina. Ako nga rescue nimo. Imo ko dakpor. Ikaw may nangay-rescue ikaw la ato ba? Ikaw lang mong panon. Ibahi ko kani. Manot saan sir? Tawag bitaw ka din wala ko'y ka-report dito. Kaya ikaw ay ko gani. Ikaw ako kay wala ko'y ka-report sa among barkal. Wala kay ka-report sa among barangay. Pisina. Pala. Ni sir. Binuang ni mo. Ablas. Susan mo naliog maninis sa iyo paninibes. Kita mo. Ang kamot ay ipusasan nahimo na rin mas unoon. Kita mo dakpor ni noon nga. Ikaw dadakpol ka Ako na mo. ni report dito. Ikaw may dakop kay masuspika kay ikaw may naan diri na una. No sa. Ato na ta sa ato among kwan pisina aron ikaw may suspika di. No ang Suspika di. klaro na sir.